pailubon ug matuod gihatag mo sa kalumog luyo sa mga pagkulang ko bisan pa magmasalay po kapasayloan akong naangkon ako na wala C D E F G H I J K L M N O P Q R S T T Dongdong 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 bango lang ay Dongdong L-M-O-P Dongdong bangol ka H-I-C-O ha? As in karon? No na? Sige bye Ma! Kumusta ka? Uy, Kuya Juan, magtanimuhan ni magkalibaw akong lesson plan. Hain si Junjun. Jinjin? Nag-jinjin ka na siyang maguwang? Makasabaan ka kasi mo papa kung mabatian ka. Kisa may ganang tawag na niya. Uy, buang na siya. Shane Pearl, dili buang si Jinjin. Watay kaliwat o buang. Retarded lang yung magsuon. Whatever. Parehas na sila. Buang o retarded. May diferensya sa utok. Oh my God! Basta ba nun? Dali, Shane Pearl. Tanaan na to. Day? Jin? Ngano na? Uy! Ngano gibuhi ang manimo ng tasa? Nabuak noon! Wow ko tuyo oy. Inamta ako tubig. Ana, agoy, masuko na los mama ni mo ning kalakiha. Mas pa na ko ng ano, puso. Sama ni bata, uy! Dongdong. Unsa na buang dongdong. Gagawa pa na no. Kanang buang day. Buwang na. Wala na! Akuan ma'am, ako ma'am, ako'y nakabuak ani ma'am. Dili dongdong oy. Ako buang ana. Ha? Ikaw na buwak! Gipasong ba naman pagkakaroon? Wak kay kapusanan! Lagi kang si mamapil oy. Sakit karon. Hoy! Di pa na mao ha! Dadat! Hubuhain bakos! Dali! Bakus. Bakso na sa limos inday jinjin ma'am. Dagan na ba yan ma'am? Tundo na bakos! Dali ang bakos! Dali! Bakos! Ay, Oh my God! Wala si Elma na. Ayaw sa niyang bakos! Kanya na ba? Asa na ito? Asa na ito? Yay! Dagandagan mi, Shenfer! Dagandagan mi! Kaluoy intawong day jinjin. Huwag itawong kasabot nga. Ipalayo siya sa iyang manghud kay ikauwaw siya sa iyang manghud. Hinamdan na ay! Nagkalingkaw ka sa buset sa bakos ay! Ma'am Pearl, hain naman ang imong kasing-kasing. Retarded pa, daog-daogon pa. Ma'am, si Jinjin nagkinahanglan og espesyal nga atensyon kay espesyal siyang pagkabata. Sa balido nito eh! Tak-uman ang baba mo! Ay, kalibog ba na ko ni ikaw mong patak-o mo akong baba. Si Inday Shane Pearl, tahiong akong baba. Unsa mo di na ko kasulti Ay ba sa yawit niya? Mm-mm. Ito ablahin na itong
Uyab ni Shane Pearl. Pagdali na! Uy! Sit ay. Hindi matahit ang mama. Balik, bay! Dayon! Salamat! Balik! Diha sa kahat. To apa si Shinper sa iyang kwarto. Akong pahibawang ni Aka niya. Tuon pa sana akong si Jinjin. Jinjin? Kisa man siya? Magbuwang na siya si Uyab, ni Shinper. Mau ba? Oh, Jinjin Pearl na siya. Jennifer na siya. Duwa mo ni ba? Kaya style mo ni ba? Pulos dunay Pearl ilang mangan. Jennifer, niya yung uyab si Shinper. Para ba nga starring hapon ang ngan si sa iyang mama ba ni Ma'am Pearl? Wala lagi nag-iskutan na si Shane. Nung ba? Sige ba? Kanang lingkod na sa diha kay ako sa kantuon ha. Ano? Sige, salamat. Sige. Duwa man sa tago-tago. Gigi, duwa man ni ate. Ha? O si ate? Manghud ako ni mo, no? Pasumban yun ni mo mong pagka-retarded. Di man tahod simple Jinjin be. Ako na lang Jinjin tahod ate Shinpearl. Sige na, sige na. Kitagod na ayaw pagsaba-saba aron di ka makitaan. Ha? Di, gawas. Jinjin, oy. Aw, mo na itiman eh. Ha? Aron di ko masuko. Di man gawas. Jinjin, di manan. Jinjin, suko, Shinpearl. Love you, Shinpearl, Jinjin. Sige na. Tagod na. So, mayo, so. Manay maayo. Very good. Idoa mi Shinpearl. Tago. Asa Shinpearl. Asa Shinpearl. Tago Jinjin. Ay sabar. Ito Jinjin. Sa naman dahil nahipos na ni mong imong magwang kay ikauwa mo siya sa imong bisita. Ay, sinasabat nila. Nasaan na? Tuwa dito sala eh. Ikaw atuan, nangita to nimo. Ang dami may snacks, be. Para mga me. Oh, hoy. Bantayin ang maayo ha. Alam din na makagos. Katilaw din ka na ako. Di kong tilaw nimo ay pait ka. Paki. Way kaluoy. Way rinyon, way atay, way batikos manok. Kaluoy in taon. Walang tayong kalibutan nga. Ibilanggo siya sa iyang manghod kay ikauwaw siya sa iyang bisita. Sorry to keep you waiting ha. It's okay, nalingam sa kung sa pasaan ng ito. Tuka din mo man nagsoon? Nihiskot mo gud si Dondon ba na daw kay Higuang? How come na every time na manhi ko, wala ko kita sa iya? Naa siya sa probinsya, sa Kulula. Mao ba? Well, pareha siguro mo mga gwapa. Shane, ipinaila sa ko sa imong igsuon sad. Gusto na kong ikaila imong tibuok pamilya. Dili na siya importante, oy. Ma-discourage tingay ka kung ikaila mo siya. Ma-discourage? What do you mean ma-discourage ko? Basta ay nalang pangutana, good. Excuse me ha, mag-andam sa kong snacks para natong duha. Okay. Ano ka ha? Dili niya gusto na makailan ako iyang maguwang? Ikauwaw ka kung Shane Pearl?
Hapit na ni Shane. Ikaw na, tabian kay ka. Hmm? Chismoso pag yan. Chismoso kaya nga. Nakigog ko. Kung babae pa chismos, ha? Kasi yung gitabi, Elmer, ha? Eh nga, noong Sunday akong gitabi. Ikaw ha? Tuslukon ko na yung mga mata ron. Tuslukon? Ayun tao, mabulhog ko. Sinitor ba taon niya akong mata, murag may pagkahapon. Nga no, lagi mo gisultian si Elmer nga na ako igsuon. Nangutaan naman day. Ang amag di nakusultihan. Ang ang magmamaka ko dire. Mamaka ko, anong maimpirno ko? Maimpirno, raba ng mga bakakon. Bantay ka lagi ha? Ma-discourage na ko si Elmer. Kung may bawaan niya mahigsuon ko retarded, katilaw ka na ako. Oh, di ko mo tilaw ni mo pait ka. Bati kay kag batasan. Hilong! Dali anak! Mano bitaw ni? Ay, patang istorya ha? Ay, araw na mo babaaron din na magkatakag silpi? Sabot ka? Ahion. Ni, kangilo kang tahion ni no. Ayun, bag ni bata. Lukol ni Shane Pearl. Karon pa ko, sastre na ning kanahan. Tahion ko. Walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga pagkulang ko. Bisan pa magmasalay po, kapasayloan akong naangkon. Ako na wala